Mayong adlaw sa tanan. Ako si Celia Papasin, asawa sa Samuhanti. Lumulupyo sa Barangay Campo Islam. Akong i-share ang kasinatian namong pagkasamuhanti sa ikaduhang testimony. Niadtong tuig 2015, nagsugod ang problema sa yuta nga among gisamuhan. Niabot sa punto nga ila kami filean og kaso sa Department of Agrarian Reform Education Board, Darab, Iligan City. Hangtod miabot sa National Darab. Og dito mipabor kanamo ang Darab. Giapilar sila apan wala gi-grant sa ilang apilar sa Court of Appeal Cagayan de Oro. Wala na usab malahos sa Supreme Court ang among kaso. Sa tuig 2024, ang among abogado nag-file og motion for issuance for writ of execution sa Darab, Iligan City para ma-execute na ang desisyon. Pipila ka bulan, milabay, gisunod na as paghatod sa SIREF ang order sa parad na execute na ang motion. January 13, 2025, muna ang sa pagpirmahay sa leasehold contract. Isip sa Samuhanti, aduna kami dakong responsibilidad sa pag amuma sa yuta aron kini matamnan na sa mga agricultural nga mga produkto aron among ikabang sa among agalo aron pabilin maayo namong maayong gawi o relasyon kanamo tungod sa tabang sa Agroeco Federation of Lanao nga mapabilin kaming Samuhanti. Dako kayo ang among kalipay ug pasalamat kanila kay aron among mapadayon ang among pag nakatunan o nasugdan unsaon pagpalambo o maayo ang yuta pinaagi sa pag-apply sa mahutayong pagpanguma tungod usab sa kampanya sa Agroeco Ecology sa Food Sovereignty amo gayud ipraktika ang mahutayong panguma kabahin na niini nga tapukon ang mga malata nga mga saging tai sa mga hayop tapukon ang mga linampas nga mga sagbot nga dili sunugon aron mahimong abon kon kini mga lata na magtanom og daghan sa mga agricultural product multi-crops walay hunong sa pagpamuhi sa mga kahayupan sama sa kabaw, manok, pabo, pato, kanding, baboy aron adunay dugang kita isip pag-uma. Ako kamong gidasig sa pag-iusa para atubang sa mga isyong isip sa mag-uma sa Samuhanti sa pinabangay sa kampanya sa mahalutayong pagpanguma aron makatabang sa kita sa atong kinaiyahan kay ang usab-usab nga klima katulang o daghang salamat maayong adlaw mabuhi ang mag-uma.